kung gali ultra dra. Pahaman. Ala, tara. Katubo asa. Mushroom. Kuan na lang, Inana na na. Inana na na. Dalian. kuan na lang. Ayuhan mo tagaw eh. Segundo. Masig na pa din eh. Mata ba tulog ba sila? Ah, may tulay dugay kita to gabi. Ah, sige. Mga to. Oh, natog baka na. Nagtuog ka diyot. So ni pagkuha. Ito na. Uy, ligis na si konsihal. Perfect. So ano na siya namo. Diha, kung tanawon diha kay bisig na diha. Hindi. Sa niwan eh. Ari mo, oy! Ano ta? Oh, sige, dito. Lawan sa ni bunga. Ay, ipta. Awan sa ni ko, anis, ha? Uy, kilawan ako eh. Kasi tikod. Tanawan ng uhong. Di dyan ko kita ba? Ay. Wala, oh, bunga-bunga, oh. Asa mo siya dapit? Focus. Naka-video ka na doon. Oh. Ako mo focus man. Man, nadaghan? Asa man dapita? Sige. Wait, bahala na nig mga. Para. Uy, ayaw ko dyan. Oh, bo. Pinutol naman lagi na. Iduaan. Uy. Aray. Saman. Hagaw. Tamakan niyo. Tara, oh. Oh, walang dia. Ba't itong arang-arang.
Uli na. Uli kasi di mo uli eh. Okay. Guys. Muna yung mushroom guys. Mushroom. At pila po ang kuwan, oy. Pila ang... Asa din ito eh. Picture. Ako ipasa niya yan. Dito doon. Makuha. Ano pa si ate ni mo na? Ano mo? Uy! Hanga ko. Giyag-giyag gutol man. Yun. Nabiyan ang yung ubos. Gahi mo gud ang yuta. Tagas kayo na ba? Sayang nga eh. Mga puto lagi. Tagas kayo na iba tumoy biana oh. Namumuan ni sa una. Mushroom. Pukaw. Eh, dugay. Dugay mas agaw up kawod di. Napadiri nga sa idol ay natabunan. Lagi? Tapos dul ay. Dako. Agoy. Nakoy ito ay. Kanindok kasi nga patunahan. Oh, ato. Sige, tabang mo, tabang. Kana ba eh? Kaya nandun po sa bata ko. Gusto mo yan eh. Di pa yung gusto mo mali rin. Okay. Ayun yung napila eh. Matanda na eh. Kanila ko duha ayaw ko nindok. Kagidon. Di-old naman na. Dapat ano. Magbang ka doon. Uy, Ayaw tamaki daw. ay itong bidudoy. Tutoy, narito July, tabunan. Dako rambok. Pero? Alam mo, ani guys? May among sudanon. Dami kay among sudanong buntaga. Sayang na. Wala na video. Ewan sa. Hindi sure di kami. Sige, pa.
suksok daw. Mga hulog dyan na nun. May nanamnabingwit ng mga chichirya. Ali mo, ali. Okay. Hindi daw wala na sinakuanin na si Rohi. Magdadaka taan akong manuta. Saro. Abi juga. Ha? Ni. Oh, ambil dali. Dire? Itawad na matawad man na. Ayaw nag-arrange yan kaya matusok ka. Wala, Jol? Ito na yung puti. Dito mo. Kinsa ni diri agaw, yuta agaw. Ano ay bunga o gipaak di kaon sa kwaknet. Buwana ni ha. Ulit naman ni. Wala. Gigiat bangan man din eh. Oh. Ito ni tago eh. Oh, anak. Kung muinit agaw mo sa mga kuan. Malaos na sila. Kaning mga kuan. Ato mo to. Dali ara din niya madunot no. Ha? Oo. Sige na siya i-plant. Siya i-plant. Ay, kuan god kanang makahiya. Makahiya ba? Oh, kipi-kipi. Hala, ang buto ni oh, nabuli lagi ni diri.
Ang sige ni pangalan ni John? Ang tuwa nga ni? Di eh. Tanong, hakuan mo ni, mahal mo ni sa syudad. Kuning kombi. Tanong ba? Ano ka, mag-rafting ka? Ako tagahi po ibton eh. Ay, nakuha na ako. Kopian ako. Anong saman? Kani ba? Mahal man kayo ni Sugar Good. 150. Ay, kuta na eh, mayuta. Mamampas mo ka na. Tangtang isa na ang kuwan, kwa isa na ang iyahang.